Sa man ako yoy, asa man dito? Buram kag amaw nakalimot ta kang birthday ni Ulig karon. Birthday mo ra man gyapon mapalaw ra man ta dito koy, wa man gyapon klaro dito. Klaro, taka naman ka nag-istorya man to siya daan nga maglibre daw siya sa tuwa daw, mag food trip daw ta. Libre maglugos, mga itong pamahaw, mang libre na nun, pitos, pastarang pitos. Tama, noon sa tawang ka kay sali ka Uli. Dito na wala ka puro magi ko kay birthday niya. Uli sa koy manlaba pa ko. Ayun, ay si Uli man laba. Pag-unsa lagi ta dito koy. Ato kita dito siya no, kinaganda daw siya, nagbutang siya dito kanang pagkaon nga daghan daw kuno. Posible jud kay na maganda si Ulid taga birthday ana wanay handa koy. Mao kita ingon niya gahapon sa kuwa. Nga paatuon ko niya kay maghanda daw siya mga daw ta. Kapalaw ra gyapon ta dito ana Ano ba yung lang tulante. kita para makapil kag kaon. Bala nang di kay ilis. Murag kag sa ninag trapo oy. Ano mo uli sa koy manlaba ka. Ayaw ba na palagi sa mukha ni mo sige ba mo kag laba-laba. Bantay bitaw koy kaon dito ha. Lagi kaon dito, lami. Tara tara tara. Kurman ako kay para nagpatas ba. Lami iyo ta. Bantay bitaw, klaro kay na. Uy, kwarta na si Ulid. Sus lang ayan na, gining Jikoy agdahog kaon. Oy, kaniaro paabot diri ba? Langaw, gilangaw na lang pagkaon diri oh. Sus maunahan yun mag-iroan ni ron, hurot yun tanan. Asam dani koy. O tanawa o. Nagandam na lagi. Tinuod jud day boy. Pagkaon o, di na. Pagdali na diya ah. Wala ka dami ano oy. Sus apa man to abot Jikoy? Kaniaro paabot diri ba? Lamok ning ana ni. Oh, birthday leg. Ayan mo oy. Tanda mo ka ani. Kangan na. Manglabang ta siya niya. Wa man ikaon day laba-laba. Ikaw raman akong giagda nagdala mo ka ani nga mahurot ni. Iyahar na tanan ron. Sa birthday mo kani. Wagod sa man kang birthday. Di mo Gamay, ka mga... uy, gamay ra kay na o Igor nas tuwa ikaw ra akong giagda no. Layo man day ninyo ha dirilid no. Layo, buha nga kag isugo pre kang wanhi. Usa naman na oy. Muni oy. Una naman ako oy. Huy, sirok bang kay ka? Gipauban ra yata ka ha? Birthday mo ka. Uli ara ko na koy. Uli ana. Sa mo ay pag sirok po. Wa Nasa pag ka birthday boy oh. Naguna-una kag kuan wa pagin ampu eh. Oh, ampuy. Ilaw man ko ba? Ikaw ampu ako, ikaw Di birthday. ako ampu. Lord, salamat kasi mong pagkaon. Ug unta kini si Damulag, di niya mahurot ug siya ra isa. Unta mabusog mi aning tulo. Ha? Tulo. Duha mabusog ming duhang Jikoy. Salamat. Grabe sad nimo mo ampo lid oy, wa mo ko nimo giapil. Kamo ra man lagi duha ni Jikoy mabusog. Ay natural, ako aman yung birthday. Nindot gayaan eh. Tagsa-tagsat anyog ampo. Aw sige ka na, kita tanan magampo para tagsa-tagsa tag blessings mo. Sige ako na sunod ha. Bless this pod para maapod-apod sila pod o kami pod. Amin. Ikaw na po, Dams. Ha? Ako na. Tanawa ra lagi oh. Sirok jud kayo. Sige ragot. Kulita po di mo oy. Sige na ako na. Lord, salamat Lord kay nakaani ko sa birthday ni Ulid tungod kay Jikoy kay akong gidani. Unta Lord nga dili na magsigyaw-yaw si Ulid ug mukuha ko sa pagkaon. Salamat kay Lord kay lami kayo ang pagkaon nga naa karon. Unta Lord, dagan-dagan kog makaon. Ug unta dili sila magsigyaw-yaw ug mukaon ko. Lord, unta Lord, magabaan lang si pamuyag diha ug mukauha kog pagkaon. Kay sila pertig yung mga lauga usahay Lord. Unta Lord, matilawan ko ning pagkaon. Karon ng adlaw nga perting lamia. Wow. Unta Lord, di nila hinabtan ng bangos o gantiyan sa bangos kaya kuha to Lord. Salamat kay Lord. Kay imo kong gipaani karong adlaw sa birthday ni Ulid. O Lord, unta kanang pansit dagan-dagan kong makaon. Pertigyong lamiana. Lord, pahigap ako sa isda nga bangus Lord. Higapon ako yan nga perting lamia. Uy, murag wala man ako nihikapan ang bangus Lord. Kini na lang pansit Lord. Uy, wala po Lord. Asa man nimo gibutang Lord. Let's go. Wala man na sila diri ah. Ay, pastilan. Wadyo ko count sa tiyan sa bangus oh. Klas gawan ng Jikoy yung ulid oy. Mga ulit, mga ayaw. Uy, pangatag ba na? Pangatag do ulit. Los-los na mo, ikaw ra makahurot sa among handa. Padayon ra kampo diya. Mora imo ha. Hoy!